Hebrews chapter 1, versikulo 1 o versikulo 2. Sa Cebuano gingon diha, sa daghan o nagkalaing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Apan niining kaulahi ang mga adlaw, siya misulti kanato pinaagi anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang, pinaagi kan kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. So atong tunan ron diri mga kaigsunan mahitungod kini. Ang Dios nakinsulti. So God has spoken or ang Dios misulti. Ang Dios misulti mga kaigsunan. So ang Dios mga igsuon misulti siya. Pero atong sabton nga kining atong gitun-an ron, sulat kini ngadto sa mga Hebrewanon. Kumusta na Hebrewanon ba ta? Dili, mga Bisaya kita. Unya, gitawag kita sa atong nasod o mga Pilipino. Kaning mga Hebrewanon, mga kaliwat kini ni Abraham. Unya kini usab sila mga kaigsunan ang ilang nasod mao ang Israel. Gisulatan kini sila kay importante kaayo nga masabtan nila kung imong tan-awon ang Hebrewanon nagisgot kini sa mga kalagdaan, pagtulunan mahitungod sa pagkaon, nagisgot kini mahitungod sa Kristo, nagisgot kini mahitungod sa pari o sa sacerdote, nagisgot kini mahitungod sa paghinlo sa sala, paghuga sa sala, o kana siya naa diha ang mga Hebrewanon, mga kaigsuonan nga mga tao, naa diha ang ilang panguna-una. No? Naanad sila sa pagpanghitlo sa sala, mga kaigsuonan, sumala sa ilang kasubuan nga maghalad sa mananap. Pero pag-abot na sa pagbago na sa priesthood, giilisan ang priesthood, giilisan na ang pari. I-explain na niya po sa Pablo din sa Hebrewanon nga giilisan ang pagkapari, gikan sa pagkapari sa laray ni Levi ngadto na sa priesthood o pagkapari nga sa laray ni Melchizedek nga walay sinugdan o walay katapusan nga mao si Jesus Christ. Unya kay giilisan man ang pagkapari, gi-explain po na niya po sa Pablo din sa Hebrewanon nga giilisan po ang balaod, ang kisuguan, gibag-o ingon niya. So, gisgutan niya din na nga ang kalainan sa unang kasabutan, ang iyang nature sa pagkapari. Daghan ang mga pari, mga matay sila, kinalapulihan. Unya, ang ilang halad, dili makahingpit sa sala, sa taong magasimba sa Dios, sa iyang pagkahinlo gikan sa iyang masala, dili siya mahingpit tungod kay dili hingpit ang iyang halad, mga mananap lamang, mga dungos mananap. Pero pag abot na sa bagong kasabutan, sa New Testament, i-implement sa Dios ang iyang tuyo nga baguhon ang kasabutan, ibag-o niya ang una ang priesthood, ang pagkapari. So diha na sa laray ni Melchizedek nga walay sinugdan walay katapusan ug mao si Ginoong Jesucristo. Diha sa atong Ginoong Jesucristo. Ingon siguro ta nga may sinugdan si Ginoong Jesucristo kay anak man siya ni Maria. So na mao kana siya makaigsunan pero ang iyang pagkatao physical nga side na sinugdan di panganak pero ang iyang pagkapari gitukod na kini sukad pa sa sinugdan mga kaigsuonan. Kaya nga naman Dios man siya nga nagpakatao pinaagi sa base sa gipahayag ni Apostol John sa John chapter 1. Now, kana siya akong i-explain kaya aron makarelate na muuna ta ka connect nga dili ta diretso mo angkon nga misulti di ay ang Dios dito sa atong mga amahan. Dili ni atong amahan di po ni imong amahan, di po ni akong amahan ang gipakigsultihan sa Dios. Dili ni imong lolo, dili sa niya akong lolo. Ila ni sa mga Hebrewanon. Okay? Nasabot na to mga kaigsunan nga inigbasa na to. Sabto na to nga ang gipakigsultihan sa author diya, sa writer aning Hebrewanon, mausap ang mga katawan nga Hebrewanon. So ato sa nang i-plastar nga inana. So ang Dios mato pa din na sa daghan og nagkalain-laing mga paagi, ang Dios misulti kaniadto sa karaan kapanahunan ngadto sa atong mga ginikanan pinagi sa mga propeta. Kinsay gipakigsultihan?
mga Hebreo hanon. Ang ila di ay mga amahan, di pakigsultihan sa Dios, pinaagi sa ilang mga propeta. Apan, matod pa sa verse 2, apan, niining kaulahian nga mga adlaw, siya misulti kanato. Misulti na sa pang Dios. Kang kinsa naman yung ipakigsultihan, nato pa niya kanato. Sila gyapon ang mga Hebrewanon, di pakigsultihan gyapon sila sa Dios. Nagigsulti gyapon ang Dios kanila. Pero sa unsang paagiha, matod pa niya din pinaagig anak. Asa man gipanganak si Gining Hesus sa Israel. Asa man siya nagministry para magigsulti. Asa man siya nanudlo, nagwali sa Israel. Nahimugso siya sa kaliwatan ragyapon sa mga Hebrewanon. Mato pa din nagigsulti ang Dios kanila, niining kaulahi ang mga adlaw, pinaagig anak. Ngadto sa mga Hebrewanon na nagigsulti ang Dios, pinaagig anak. O mato pa din nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang, pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. So ato pong timan-an niya nga kining anak nga pinaagi kaniya, nakigsulti ang Dios ngadto sa iyang katawan nga Israel, kini nga anak pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan. Na kung atong susihon mga igsuon, kung giunsa sa Dios pagbuhat ang kalibutan, gibuhat niya pinaagi sa pulong. Kung mabasa nato mga igsuon dinhi sa Old Testament, makita nato din ang mga saysay nga wala ang Dios nag-ingon nga pareha sa ato nga magbuhat kog balay, magmuha kog kahoy, magkuha kog balas, magkuha kog bato, o siya kung bato para makahimong balay. Ang Dios gihimo niya ang kalibutan nga naa diha karon makita nato kining mga kahoy, naa diha karon makita ka nato kining mga bato, mga balas o unsa pa nga naa dinhi sa yuta. Gibuhat niya kana gikan sa pulong. Ang kalangitan gihimo gyapon yung pinagi sa pulong. Sa ato pa nga kining tanang physical nga mga butang nga makita sa atong mga mata, wala pa ni naa ang Dios. O siya nagbuhat ani. So nahibaluan nato, balikon nako nga gibuhat sa Dios ang kalibutan pinagi sa pulong. Mada pa din mga kaigsunan sa John chapter 1, John 1:2. Ang mabasa diha, kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang anak sa sinugdan uban sa Dios. Ang pulong nga pinaagi kaniya, ang anak nga pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, uban siya sa Dios. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ug matod pa sa verse 3, ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi niini pulong. Mao ang anak sa Dios. Nga pinaagi niini anak sa Dios, nakigsulti siya ngadto sa iyang katawan nga mga Hebrewanon. Giunsa man paghimo sa Dios nga ang iyang pulong mga kaigsuonan nga uban kaniya nahimo man iyang anak o niya pinagi sa iyang anak, nakigsulti siya sa iyang katawan. Mato pa din sa chapter 1 yapon sa John verse 11, siya nahiagot diha sa iyang kaugalingon ngani ang iyang mga tao wala dawat kaniya. Sa unsang paagiha nga nahiabot man siya diha sa iyang kaugalingon, mo ning mga Hebrewanon na ang iyang kaugalingon mga katawan nga Hebrewanon, miabot siya dito. Pero ang maong mga katawhan wala mo dawat kaniya. Mato pa nina ngani ang iyang mga tao wala mo dawat kaniya. Verse 12, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimo mga anak sa Dios. Amen. So karon dili na lang siya exclusive sa Hebrewanon. Kay gibutang na diha, wala man mo dawat sa iyang mga iya. Pero sa tanan nga midawat kaniya o sa tanang mintuo sa iyang ngalan, kini sila bisan kinsa sila, Mahebrewanon man or dili Hebrewanon, Mahebrewanon man or Mabisaya, parehan nato. Amen. Basta midawat ta kaniya o mituo ta sa iyang ngalan,
tagaan gihatagan niya kita o kagahom sa pagkahimong iyang mga anak. Pagkagahom nga mahimong anak sa Dios. Pero giunsa man ni sa Dios nga ang pulong nga ubang kaniya nga pinaagi niining pulong nga gibuhat niya ang kalibutan. Pinaagi sa niining pulong nga nakabaton man siya anak. Unya pinaagi niining anak nakigsulti siyang katawan. Giunsa man niya nasa verse 14. Kadtong pulong nga uban sa Dios sukad pa sa sinugdan nga gipaila nga gisgutan ni Apostol Pablo dinhi sa Hebreano 1. Ang nahitabo di ay sa pulong nga uban sa Dios nahimong tao. Mato pa din na og ang pulong nahimong tao. Og ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya og sa kamatuoran. Og among nakita ang iyang himaya nga ingon sa pagdadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. So ang pulong mao nga uban sa Dios sa sinugdan nga pinaagi kanya gibon kalibutan mao ang iyang tao. Og sa maong paagi ang Dios nakigsulti sa iyang katauhan. Ang uban sa ilang makaigsuonan wala mo tuon dinhi wala mo dawat nga ang Dios makahimo di ay pagpakigsulti pinaaging anak. Makahimo na ang Diyos makigsulti kanila pinaaging anak. Pero mao'y pangimatuod din nga ang Diyos nakigsulti kanila sa ilang ginikanan sa karaan nga panahon. Nakigsulti kanila sa daghan o naglalay paagi. Pinaagi sa ilang mga propeta. Pero niining kaulahi ang mga adlaw, ang Diyos nakigsulti na kanila pinaaging anak. Ug kadtong anak, mao di kadto siya ang kauban sa Dios sukad pa sa sinugdan. Pero gipadayag niining kaulahi ang mga adlaw. Sa wala pa siya ipanganak ni Maria, pulong siya nga kauban sa Dios. Usa ka example ni anak, John chapter 14 verse 10 to 11. Sa diyang si Ginoong Hesus nakigsulti ngadto sa mga tao. Ang pangutana kinsa di ay ang nakigsulti? Do you not believe that I am in the Father and the Father in me? Problema naman karon ani nahimo ng problema kay doon na may amahan, doon na may anak. Dios naman unta to. Ngano naman karon we are already dealing naman nagdeal naman tag amahan og anak ang atong gisgutan amahan mag anak. Dios naman unta to atong topic. Sa Old Testament Dios raman ito, God raman ito, Elohim raman to. Pero pag abot din sa New Testament ngano naman doon na may anak. Tungod kay ang Dios nagigsulti sa iyang katawhan pinagig anak. Busa kinahanglan nga ang anak maghisgot sa iyang amahan. Tungod kay ang amahan mao ang nakigsulti ngadto sa iyang katawhan. So ang anak nahimong instrumento. Di ba? Amen. Kani karong microphone, kana karong speaker. Dili na ako. Microphone o speaker na. Pero madungog ninyo ako. Dili pwede i-compare sa Dios. Sa Dios, si Jesus, yung pa niya, I and my Father are one. Di ba ko pwede mo ingon nga, I and this microphone are one. Tingali, sa usa ka sense, mga igsuon, makaingon ka nga, isara ang imong madungog na tingog. Di ba? Pero atong tanahon sa, kung siya giingon ni Ginoong Hesus, kay atong topic din ang Dios misulti, God has spoken. Ang Dios misulti, ngadto sa iyang katawan. Nagigsulti ang Dios, niining kaulahin mga adlaw, ngadto sa iyang katawan, pinaaging anak. Mao na nga, maghisgot na karon o amahan o anak. Naanak kita'y mabasa nga amahan o anak. Kaniyan to ang hisgutan kay ang Dios man o ang propeta. Kay ang Dios nagigsulti pinagig propeta. O sa nagkalilaing paagi. Kay ang Dios nagigsulti pinagi sa kalayo dito sa usa ka sagbot. Sumun ang ingon ni Apostol Pablo nga ang Dios sa karaang panahon nagigsulti sa atong mga amahan mga ginikanan sa daghang mga paagi pinaagi sa mga propeta. Pero karon ang Dios nagigsulti pinaagi anak. Mao na nga kinahanglan nga mahisgutan gyud ni na anak karon hisgutanan may tungod sa amahan ug sa anak. Kay ang Dios nagigsulti naman pinagi anak daw di kay kining anak nga nagigsulti ngadto siyang katawan. Anak man sa Dios. Nga gitudlo niya ingon nga manununod sa tanang butang. Apan kini nga anak ayaw gisipa nga anak nga unsa imong maunahan sa anak. Sabto nimo siya kung unsa siya sumala sa pasabot sa Dios. Kini nga anak gitudlo sa Dios nga mahimong manununod sa tanang butang. Apan kini nga anak kini siya nga kauban sa Dios sukad pa sa sinugdan. Ug kini siya mao'y siya pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanang butang. Kay kini siya mao ang pulong nga kauban sa Dios. Nga uban sa Dios.
nga karon kay nahimo man tao ang pulong nga uban sa Dios. Di nahimong anak. Ang pulong nahimong man tao. So naanay anak ang Dios. Kung sa literal bitaw nga pagsabot, kung saan man ka nato, no? Ngayon naman si Jesus nga ako, ang akong amahan usara, ang lahi manggid siya. Kay tao man siya. O niya ang iyang amahan, o sa mga iyang amahan, naaman daw nagpuyo sa sulod niya. Lahi magandang pasabot sa Ginoo. Ang pasabot sa Ginoo, dili ka makita sa atong mata. Ang pasabot sa Ginoo, ang tumbok sa Ginoo, kanang masabot nato sa atong espiritu, dili sa atong mata. Adunay mga lantuki na nga, di ba? Ang banaw kasawa, usaram na sila. Di ba? Dahil argumento anak, nga di ba ang banaw kasawa, usaram na. The two shall be one flesh. So, usa na sila. Pero ang pangunta na, parehara ba sila? Makaingon ba ang bana nga kung nakita ko nimo, nakita na nimo ko asawa? Duhang gid sila. Di mo ka makaingon nga kung nakita ang bana di mo kung nakakita ka sa ako, nakakita ka na sa akong asawa. Kung nakaila ka sa ako, nakaila ka na sa akong asawa. Kay ako kang akong asawa, usa. Dili pwede. Nakana siya nga analogy, kana siya nga lohika, mo ikaw gamiton nga diha sa pagtan-aw sa Ginoo. Pero ang Ginoo, iyang ginang-emphasize niya, wala gina niya hatagi ko ba? Wala, klaro biya gina siya sa Ginoo nga. Ako, mato pa din ingon pa niya, sa atong John chapter 14 verse 10 to 11, mato pa niya, the words that I speak to you, I do not speak on my own authority. The words that I speak unto you, I speak not of myself, but the Father who dwells, or that dwelleth in me, He doeth the works. Apan, mato pa na ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, wala ko isulti sa kaugalingon nako nga pagbulutan. Kung dili ang amahan nga nagpuyo sa sulod nako, maoy nagabuhat sa maong mga buhat. Ingon pa niya, wala ka ba di ay magtuo nga ako anaa sa amahan o nga ang amahan ania kanako? Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kaugalingon kong pagbulutan. Kinsa man di ang adunay pagbulutan sa pagpakigsulti niya? Kung imong tanawon dito sa Hebreano chapter 1, ingon dito, ang Dios nagigsulti. Pinaagig anak. I-connect din ang adunay pagbulutan mo ang Dios sa iyang pagpakigsulti. Ato pa niya, ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, wala ko kini-isulti sa kinaugalingon kong pagbulutan, hinunoa ang amahan nga nagpuyo sa sulod nako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Ang amahan nga nagpuyo sa sulod niya, so kining amahan nagtumbok sa Dios. Sa wala pa siya mahimong tao, pulong kauban sa Dios. Unsa man ang Dios? Nganong makapuyo man ang Dios diya sa sulod sa anak? Sigurado ta nga ang Dios dili sama kaniya nga dunay lawas nga tao sa. Kana bitaw analogy sa ingon or kanang sa pangatarungan sa argumento. Ang anak sa kabaw, kabaw. Sa ato pa ang anak sa Dios, Dios, pero kini siya ang anak sa Dios tao. Nagdugo manggali mo. Di ba? Nagdugo, nasamad, namatay. Ilan sang sa krus namatay? Dili. Unya unsa man ang Dios? John chapter 4 verse 24. Espiritu. Dili gid gusto sa Ginoo nga magkalibog kita. Punta. Pero gakalibog kita kay daghan ang rason nga malibog ka. Pero kung atong tanawon din kung unsa ang Dios, ang Dios unsa giingon sa kasulatan? Ang Dios, John chapter 4 verse 24, ang Dios Espiritu. Sakto ba? Yes, God is Spirit. God is Spirit. Nya unsa may hulagway sa Spirit, wala man kitay masulti nga unsa hulagway sa Espiritu. Na kung tao kini siya, puyo dito sa lawas ni Jesus, di pwede. Pero ingon pa ni Jesus, ang iyang amahan, ang iyang amahan nagpuyo sa sulod niya, ato pa niya, ang amahan nga nagpuyo sa sulod nako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. So, kanunay gahom. Ang kanunay gahom mga kaigsuonan, diha kaniya, mao ang amahan. Kaya daw, kung imay connect dito sa Hebrews chapter 1, kining amahan nga iyang gisgutan, mao man ang nagigsulti, mao man ang nagapamuhat sa iyang mga buhat, pinaagi sa iyang anak. Di mao kini ang Dios. Kay mao man ang Dios man daw nagigsulti.
Kining amahan nga iyang gaignon, mao kini ang Dios nga nagapakigsulti ngadto sa iyang katawan, pinaagi anak. Dili man pwede madiretso kay ang amahan mga kaigsuonan. Matod pa sa atong text giingon dito, ang Dios man ang nagigsulti sa iyang katawan, pinaagi anak. Pusa dili na pwede i-violate sa Ginoo nga siya nga ako ang Dios. Mo na karon nga doon na naisgutanan nga amahan ug anak. Tungod kay ang Dios nakigsulti sa iyang katawan, pinaagi anak. Busa kinahanglan hisgutan niya nga naay amahan niya. Og nga siya anak og ang amahan ang Dios nagigsulti pinaagi kaniya. Diha pagkunta pasudlon sa pangutana nga pila man ka persona ang Dios. Na kay persona man putuon ka nang naangat. Ang espiritu Di inanay isa. persona gyapon. Di daw kay ang amahan persona man tuod gyapon kay naaman siya pronoun. Naaman siya personal pronoun, di duha na. Una supakon nimo nga sakto man sa katarungan kay may personal pronoun ang ako. Unsa man ang ako, kinsa man na siya. Lahi katong siya, lahi ako. Ang siya mao si siya, ang ako mao si ako. Di ba? Juan 6:30 ingon man Jesus, ako. Niya namin sa Ginoo, kang ako ang amahan, kinsa man din. Ako kang ako ang amahan, ako. May giingon niya. Ako kang ako ang amahan, ako. Nagingon ba siya na? Wala mo siyang ingon na. Wala siya siyang ingon nga ako ang amahan sa akong kaugalingon. Wala siya siyang ingon. Akong gitanaw bisan ma-Trinitarian theology or ma-Oneness theology, puro doon ay problema. Puro doon ay problema. Kaya wala akong Oneness theology o Trinitarian theology na naani sa Biblia. Ang tao naman ay nagbugna anak. Pero ang gusto sa Ginoo mato pa niya matuuhan, dawato nato siya o tuuhan nato yang ngalan. Wa man hindi siya nag-ingon nga ang dawa sa theology nga Trinitarian, tagaan o kagahom nga anak sa Dios. Wala siya maingon nga mo dawa sa theology nga Unitarian, mao siya tagaan o kagahom nga imo sa Dios. Binitarian or Oneness theology. Karon ang ipadawat sa imo unsa nga theology? Dili na ta karon nagbahin-bahin. Kay pinaagi naman sa mga theology ang atong pagkatabog. Mahimutang mao sa pinaagi sa unsang theology ang atong karuganan. Ato tong i-address ang ipangutana ni Brother Felix. Ang iyang pangutana, ang ipaila sa Dios mao ang amahan, di ba? So, pakliain yung Biblia sa Juan kapitulo 1, versikulo 18. Aron matubag pinaagi diya sa kang Apostol Juan kung unsa ang ipaila sa anak o kinsa kining ipaila sa anak. Wala pagayoy nakakita sa Dios. Karon kinahanglan ang mga tao, doon ay tuyo ang Diyos nga makaila ang mga tao kaniya. Karon mga ba din na, ang bugtong anak nga anaa sa sabakan sa amahan, kini siya mao ang nagpaila kaniya. Kinsa may nagigsulti nga ingon pa niya tuoy ako ninyo nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ani ako nako. Ang mga pulo nga akong gisulti kaninyo wala ko isulti kini sa kinabuliw mo pagulutan ninyo ang amahan nga nagpuyo sa sulod nako. So naay nagpuyo sa iyang sulod nga maoy dunay gahom sa pagpanulti o sa pagpamuhat. Mao'y doon ay gahok. Unya, sa dihang nisulti si Ginoong Hesus ana, si Ginoong Hesus ang atong nakita. Aw, dili atong nakita. Ilang nakita. Ilang nadungog si Ginoong Hesus. Pero kinsa man to? Matod pa dito sa Hebrewanon, ang Dios nakigsulti. Ang Dios nakigsulti pinagi. Anak. Busa ingon din si Ginoong Hesus nga tuoy ako ninyo nga ako ana sa mahal ug kamahan niya kanako. Ang puno nga akong isulti kaninyo, wala ko isulti sa akong kinabuliwang pagbulutan, kundi ang amahan nga niya kanako mao ang nagabuhat sa iyang mga buhay. Pangutanan mo rin, kinsa mo ang Dios nga tinuod sa ila? Ang anak o ang amahan? Unsang dining anak nga instrumento nga may gigamit sa Dios sa pagpakigsulti ngadto sa iyang katawan, dili dinhi siya Dios. Nag-ingon ba siya nga Dios ako? Nga ang Dios nagigsulti man pinagig anak. O ang amahan, mao ang Dios nga nagigsulti ngadto sa mo na yung kahisgutaan nga amahan. Ang Dios nga nagigsulti ngadto sa katawan, pinaagig anak. Si Apostol Pablo, sa ingon niya, si Ginoong Jesucristo, o sa ingon niya may doon kang Ginoong Jesucristo, sa ingon ni Apostol Pablo. Ang ingon ni Apostol Pablo, malipat kita aning theology. Mga kaigsuonan, pwede tang malipat, pwede sa tang makasabot kung sa tawhanon, pero wala na to giingon nga sayop ang pag-study theology niya mas bright dili.
Deklaruhon na to, kung sa pag-ibot ipasabot. Na ang Diyos kay nakigsulti man daw. Ang Diyos misulti man. Pinaagig, anak. Ito ni subayon. Niyan sa magkarigiingon ni Apostol Pablo sa iyang may tungkol kang Ginoong Kristo. Kolosas, Kapitulo 2. Versikulo 9. O, kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibukan sa pagka-Diyos. Wala man giingon ni Apostol Pablo. Kay siya Diyos. Wala man. Diha kaniya nagpuyo ang bugos kinatibukan sa pagka-Diyos. Kay dili man nimo madiretso, wala gyud nila na violate ang kamatuoran. Nga ang Diyos espiritu. Kusa dili pwede maingon nga diretsohon niya pag-ingon anak. Pero hinumdumi nga ang lawas nga gipuy-an sa Dios, mao katong templo sa Dios o mao katong pulong sa Dios nga nahimong tao. Kusa dili siya pwede nga ibulag sa espiritu. Dili siya pwede ibulag sa Dios. Kung unsa ang Dios nausab sa iya kini. Nakambit siya niya kini mato parang sa ubang explanation ana kay giingon nila nga they share the same spirit. Ang bansab they share the same essence or deity. Ang pulong ug ang Dios aduna sila pagka-ambit sa managsama nga kalidad ba kinaiyahan. Pero uy, yun na yung versikulo nag-ingon nga the Father is greater than I. Muadto ako sa amahan. Kaya ang amahan labo anak. Kaya ang anak mamatay, pero ang amahan walay kamatayon. Kaya ang amahan nga espiritu nga walay katapusan mo'y nagdala sa lawas ngadto sa krus aron ihalad kini ingon nga kordero karon pagwagtang sa sala. Ang amahan nga mao espiritu nga walay katapusan mo'y naghalad ni anak ngadto sa krus. Ang anak namatay. Busa kinsa man ang nagbanhaw sa anak, ang amahan. Kinsa man ang nagbanhaw ni adtong lawas nga namatay, mao ang espiritu nga walay kamatayon. Ikatong anak, namatay kamatayon. Kay nahimangan daw. Muna nga, kung mabasa nato sa kasulatan, nagiging ko nila, God raised Jesus. Ibanhaw sa Dios si Jesus. Kining Jesus nga inyong gilansya sa cross, ibanhaw sa Dios. Ibanhaw sa amahan. Ibanhaw sa espiritu, mawalay katapusan. Kadtong lawas niya, tunay kamatayon. Na ang Dios kadi man mamatay. Ang wali is mahitungod sa pagtubos sa atong mga sala, sa kapasayloan sa atong mga sala, mahitungod sa kordero sa Dios nga mao ang anak sa Dios, nga mao ang bugtong halad kapasayloan sa atong mga sala, halad pa siguli. Mao na ang mensahe man, wala dili man ang mensahe mahitungod sa iyang pagka-Dios. Lahi naman karon kay ang mensahe mahitungod naman sa iyang pagka-Dios. Kung dawato nato siya o tuuhan nato ang iyang pangalan, nga sa iyang pangalan nakadawat kita katubsanan, mapasaylo atong mga sala. Pero makaingon yun nga komplikado kini tungod kay sa atong panahon daghan naman ang mga panguna-una nga misulod. Dili man parehas niya atong panahon pa sa mga apostoles nga sila ra mo atong madungog. Kita karon gabasa naman lang ta sa ilang sinulat niya daghan na kay nagbasa niya daghan ang paghubad kuno sa ibot ipasabot sa nakasulat. Balik ta nga ang Dios nakigsulti. Pinaaging anak. Wala ang Dios mo direkta nga ang Dios gikan sa langit, sulti siya diretso. Di ba? Nga tingog lang ang atong nadungog, tingog lang. Ang Dios misulti. Nga ako ang Dios, ginana. Wala, naggamit siya og anak. Pero ang iyang anak, pulong kadto nga nahimong tao. Pero sa sinugdan, kauban sa Dios og Dios ang pulong. Mao na kana karon nga makaingon nga sa ato pa kining isa ka Dios nagpakatao mo kaning imong anak. Samtang katong isa ka Dios nga mga amahan mo kadto ang tuwa sa langit. Na ay mga panguna-una nga inana, di ba? Dili man. Kay ang Dios nga mao ang amahan nagapigsulti ngadto sa mga tao pinaagi anak naman daw siya sulod. Nagpuyo. Wala mo siya nag-ingon nga tuwa ra dito sa langit. Pero doon na sa punto nga nag-ingon siya nga inyong amahan nga naa sa langit. Pero di man gud ingon nga naibuti pasabot ana magigsunod. Pag moingon gani nga ang amahan nga to nga nasa langit buti pasabot langit nung amahan. Okay, balik ta. Ha? So ang Dios madto pa din na nagpuyo sa iyang lawas. Dapat di ay atong tuuhan ug atong dawaton kung unsa ang gusto sa Dios nga tuuhan ug dawaton. Amen. Usa ni ana nga ang Dios nakigsulti kanato pinagig anak. Mudawat bata. Nga ang Dios nakigsulti kanato pinagig anak. Mo man isa. Kung dili ta unsa man dayang ato? Ang tumubasa nga Biblia nga mao may nasulat din ang Dios nakigsulti pinagig anak. So Hebrewanon kapitulo 1
versikulo 1 hangtod sa 2 gipahayag nga ang Dios sa karaang panahon nakigsulti ngadto sa mga katigulangan sa mga Hebrewanon pinaagi sa daghang mga paagi sa nagkalain-laing mga paagi pinaagi sa mga propeta. Pero niining kaulahiyang mga adlaw ang Dios nakigsulti kanila pinaagi anak. Dili ba yan nagatuuhan sa mga Hebrewanon? Mo biya na ilang problema. Mo biya na isa nga dili sila makadawat. Kay tao lamang siya. Unya siya nakigsulti kanila nga daw dunay gahom ang otoridad sa Dios. Kung nakadumdum mo nga gibato nila si Ginoong Hesus kay nagipakasama na iyang kaugalingon sa Dios. Kining atong gibasa sa Hebrewanon ang usa sa tumong o tuyo sa writer sa Hebrewanon dako kaayo ang posibilidad nga ang tuyo niya masabtan sa mga Hebrewanon nga mga tao nga ayaw ninyo i-reject ang anak sa Dios nga maoy pinaagi kaniya nakigsulti ang Dios kanato gusto niya nga dawaton sa mga tao og tuohan nga ang Dios nakigsulti kanila pinaagig anak o kinsa man tong anak nailahan kadto sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo nakigsulti ang Dios. So mao na nga ingon ni Ginoong Hesus sa verse 11, tuuhin ninyo ako nga ako ana sa amahan ug ang amahan ani akan ako. O kung dili man, tungod na lang sa mga buhat tuuhin ninyo ako. Kay ngano man, ang mga buhat nagapanghimatuod man nga ang Dios nagapamuhat ug nagkipagigsulti ngadto kanila. Wala man siya magbuot sa pagpagigsulti kanila sa kaugalingon. Ang gahom sa Dios naaman kanila, nagpagigsulti ang Dios ngadto kanila. Nagpagigsulti ang Dios ngadto kanila. Ayaw gyud idiretso nga moingon ka nga. Pabidang ilaktod, i-bypass nimo na siya nga ang Dios nakigsulti sa pinaagig anak. Ayaw na siya sa iyo. Kay mo na yung gisulat. Mo na gusto niya nga atong tuhan og duwaton. O pangutanon ka nga daw bisog nung anak Dios to na sa una lang nga naron. Niya kay mo ignon mo sa day ka nga niyon ka nga Dios. Magsugod na gid mo lalis anak kay mo may maglutugi na dahil mo alam taas-taas ng discussion kay hindi mo magkangaan na ito, hindi Diyos. Mangita ka itong versikulo, Isaias 9:6, Diyos nga walay. Amahan nga walay katapusan, Diyos nga gamana na Diyos. Mangita mo sa itong versikulo, ang tao nga si Jesus. Nga naman sa iyang versikulo nga nakita nga tao si Jesus. Si Tito di ay. Wala rin. Iba, so this Tito ang great God and Savior. Oh, na ang pangutan na karon asa man sa inyong duha ang nakatumbok sa insakto. Nga siya nagkuha bersikulo tao man si Jesus. Na aming bersikulo sa Biblia. Nga there is only one mediator between God and men, the man Christ Jesus. So tao si Kristo Jesus. Amen. Samtang ikaw po nagkuha po kag bersikulo nga Dios siya. Kaya naamo po Isaias 9:6 na Dios nga labing gamana. Alam kay mukuha man ta kung asa na pitong pabor sa atong una. Amen. Pero ingon nga, unsa may giingon dinhi tao si Jesus, tao sumala sa gisulat niya. Amen. Unsa may giingon dinhi? Amahan si Jesus, amahan sumala sa Isaias 9:6. Amen. Amahan. Ha? Pikas nga bahin na ay gisgutan amahan, pikas nga bahin, Dios nga labing amahan, Isaias 9:6. Pag-abot dito sa Timoteo, tao nga tigpataliwala, tali sa Dios ug sa mga tao. Mauna. Pangunta na asa may tinuod ani tao o Dios? Tinuod ng tanan. Apan mahitungod sa anak siya nang igaingon. Ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan, ug ang imong matarong nga sitro mao ang sitro sa imong gingharian. Ang Dios daw nag-ingon sa anak. Mahitungod sa anak. Kinsa man ang anak nga gisgutan kanang anak nga mao ang nagpakigsulti karon kanila. Kana si Jesus Christ nga gitawag nga anak. Ginganlan usab siya nga Dios. Ang imong trono o Dios. Kay inani man gud na ang Dios siya. So wala pa na tao si Ginoong Hesus. Wala pa itawag ng amahan diya. Okay, wala pa may Nato, wala pa tayo ma-identify nga bugdong anak sa Dios. Wala pa tayo tawag nga amahan nga nakigsulti pinagig anak. Wala pa man na tao si Ginoong Jesucristo. Di ba? Pero ngano mong Dios? Unsa may tumbok sa pagpakatao sa atong Ginoong Jesucristo? Galacia, usaan na magkaigsunan ni Galacia 4, versikulo 4. Apan sa pag-abot na
Apan pag-abot nga sa tugma nga panahon ang Dios may padala sa iyang anak nga natawo o babayi na tao ilalom sa kasubuan. Oh. Unsa may tuyo? Unsa may tuyo? To redeem. Aron pagtubos sa mga bersikulo 5. Aron sa pagtubos sa mga nailalom sa kasubuan, aron kita managdawat sa pagkasinagop ingon nga mga anak. Gusto sa Dios nga masinagop nga anak niyang mga katawan. So kinahanglan og redemption mauna nga naggamit siya anak. Ang tuyo sa pagkatao ni Kristo pagluwas sa mga tao. Pero kinahanglan ang Dios makigsulti ngadto sa mga tao. Pinaagi kaniya sa iyang pagkatao. Pinaagi ka na. Pero ang mga apostoles kay ang ila rin yung atong mabasa rin sa ila kay nagsulat sila nga tao. O tao. Pero sa laing bahin gisulat nga anak sa Dios o anak sa Dios. Sa laing bahin gisulat sa dito sa mga propeta ka Dios nga labing gamahanan. Ang Dios nga magagagahom o gamahan mo na katapusan. O sige, mo na siya. Dawato ni mo na. Tuhan mo na siya nga sa laing bahin tao siya, sa laing bahin Dios siya nga magkagagahom, sa laing bahin ang mahal siya nga ulit katapusan. Tuhan ang dawato ni mo kay mao na ipanghimaton mo itoon kaniya. Sa laing bahin gisulat sa dito nga ang amahan o ang Dios nagigsulti pinagig anak, kinsa man tong anak, mao tong kauban sa Dios nga pulong na imong ta. Ingon pa niya, ako wala magsulti sa akong kaugalingon. Amahan nga nagpuyo sa sulod nako, siya nagbuhat sa dawato ni mo na, tuhan ni mo na. Mao may panghimatuon. Kita, kung unsay panghimatuon sa mga saksi o panghimatuon sa mga witnesses sa Ginoo, di ko lang tamamatik naa na sa ato tuhan dawato nato ang testimony, ang panghimatuon sa mga saksi, sa mga witness. Unsa may mga nagtestimony, nagwitness may tungod sa kaniya? Kining kasulatan pinaagi sa mga tao ng sulatan. Naa sa atong kung tuhan na to dili. Ay pangutana, unsa man tong anak? Dios ba to? Ilaing bahin niya nga nagingon nga Dios. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Unsa man itong Word, di ba man tong anak? Amo tong pulong, Dios man daw. Saan man nimo? Naana nimo karon ang desisyon ug tuwa nimo gili. Di mo sa una-una unsa ang ko gili pag-reconcile nga mahimong usar kita Dios. Kaya ka problemahan ko mahimong manduha. Kay nay anak, naapoy amahan. Nya pangutan na sa karon katong amahan, Dios to dili. Ay klaro gyud kayo giingon sa dito ang amahan. Ado, mato pa ni Apostol Pablo, alang ka nato, adunay o salamat ka Dios. Mao ang amahan. Naon sa una manikin sa tinuon nga Dios, ang amahan o ang anak. Ni adto ka na sa 15 tinuon nga Dios, pero meron problemahan ka pa lang pila makabuk ang Dios. Sa sunod nakapangutana ka na sa 15 tinuon ani lang nga Dios. Sa sunod nakutana ka na sa nga, oy, kinsa may mas gamahanan sa ilang duha? Na isa ka Dios nga dili kayo gamahanan, na isa nga mas gamahanan kay isa labaw, isa dili. Asa ba ka na niya tinuon? Tanan ka ng mga pulo nga mga panghimatuon o mao ka na sila ang matuon. Kaya kung doon na pala nakadto ka nato dito sa langit, aron kita mo yung musulat, mao man niyang Dios, describe tag banyo, manaog na kita din eh. O nakadto kita sa gingarihan sa Dios, sulat na ko kanina, Ginoo sa man, sa may butay, biography din niya, describe na to sa sulat na ko. Kaya kakulangan kami dito. Maura ni, dinira ta limitado. Mga kaigsunan. So kung unsay panghimatuon dinhi tuuhan dawaton nato. Amen. Ilabi na nga atong tuuhan ug dawaton nga pinaagi sa anak sa Dios, gitubos kita niya, pinaagi sa iyang anak, dibayran niya ang atong mga sala aron kita makabaton sa kinabuhi na. Amen. Mo kanay pinaka-importante din na. Kaya miyon nga di manggod kay ang problema manggod asa magibata ni magampo, dito gud sa anak magampo, dito sa amahan magampo. Asa may ani ato? Unsa unta man niya? Naingon man si Jesus nga magampo ta sa amahan pinaagi sa ngalan niya. Adi, ato sundon. Nga naman maingon ka nga. Amahan namo ka na sa langit. Kaya ingon ba si Ginoong Jesus, magampo ka mo, pagampo kami ingon ini, amahan namo na sa langit. O, di magampo ka, amahan namo na sa langit. Nagampo ako kanimo sa ngalan sa among Ginoong Kristo, kay imong bugtong anak. Kung sa may sayop na nga naama ka na tanan, gitulo mo ka na sa Ginoo. Yung kang amorglay, galing ang theology ani kay man siya nga amahan namo nga nasa langit, nagampo kami kanimo o kami nangamuyo sa ngalan sa among Ginoong Kristo, imong bugtong anak. Murag di tinawag ni siya wanis. Problema ka na. Pagkanto dito, ano sa maging ang Diyos? Trinitarian, wanis? Di ba? Kaya ba?
naot mga kaigsunan, napay ato isgutan unta kaning Exodus chapter 3 1 to 15 nga ang Dios nakigsulti kang Moises pinaagi sa burning bush. Katong nagadilaab sa kalayo nga wala masunog, wala ugdaw nga usa ka kahoy nga dili ka na siya kahoy nga habog kayo. Tawag sa English nga bush kanang mubo ra ba nga kahoy. Kahoy siya pero magulang siya sa sagbot. Dito nagdilaab, nakigsulti ang Dios. Ang pangutana ang Dios mao na ba katong kalayo? Ang pangutana kay dito man niya nadungog ang Dios. Ang pangutana mao ba katuntua ang sagbot? Dios ba katong sagbot? Dios ba katong kalayo? Asa man ato ang Dios? Dili kadto mao ang Dios ang sagbot, dili kadto mao ang Dios ang kalayo, pero nadungog niya gikan dito ang Dios. Ang source niya tong kalayo ma ang Dios. Mao na siya ang usa ka paagi nga ang Dios nakigsulti ngadto sa mga tao. Pero niining kaulahi ang mga adlaw, ang Dios nakigsulti sa iyang katawan. Una sa tanan sa mga Hebrewanon, nakigsulti pinaagi anak. Dito naman si Ginoong Hesus nakita og nadungog kanila, so dito siya nakigsulti. Karon ang Dios nakigsulti kanato pinaagi nani. Kasulatan na. Pinaagi na sa mga apostoli sa ilang mga sinulat. Busa, karon kun dunay tawo nga moingon nga ang Dios nakigsulti kanako kagabi. Magbantay kita na ana. Ato sa kanang tanawon sumala sa kasulatan. Kung musubay ba. Kay daghang mag-angkon, nasayon ra kayo pag-angkon na nga Ginoo nakigsulti kanako. Delikado ra ba kana nga sinultian? Kay basig wala makigsulti ang Ginoo kanimo, nya moingon ka nga nakigsulti ang Ginoo kanimo, kapamata ka na. Di ba? False na kana nga witness o testimony. Unya, i-add na lang dia sa inyong reference may iso ng Marcos Kapitulo 2, versikulo 4, versikulo 5, o versikulo 7. Pwede nimo na basahon verse 1 up to 11 para makuha nimo ang tibuok ng istorya. Pero ato lang tumbukon aron i-conclude nato ni kay hapit na verse 12. Marcos Kapitulo 4, Kapitulo 2, versikulo 4. Mark 2, 4 to 5, then verse 7. Pero ang tibok istorya, 1 to 11. Unsay mabasa nato diya sa verse 4 o 5. Ngayon diya. Kay dili man sila makaduol kang Hesus tungod sa panon sa mga tao, ilang gibuslutan ang atop sa ibabaw niya, o sa nakahimo na silang lungag, ilang gitunton ang higdaanan diha ang paralitiko. O sa pagkakita ni Hesus sa ilang pagsalig, siya miingon sa paralitiko, anak, ang imong mga sala gipasahilo mo. Unsa may reaksyon sa mga tao? Ang reaksyon sa mga Hudyo, sa mga Hebrewanon, na sa verse 6, mato pa din na, og dihay pipila sa mga iskriba nga naglingkod, og diha sa ilang mga kasing-kasing nangutana sila nga nag-ingon. Verse 7, nganong nagasulti man kining tawhana sa ingon? Usa kini kapasipala, kay kinsa bay makapasaylog mga sala kun dili ang Dios. Kung i-connect nimo ka na dito sa Hebrewanon Kapitulo 1, versikulo 1 o 2, unya dito sa Juan Kapitulo 14, J11, ang Dios day kato ang nagpagigsulti. Amen. Sa ilang katawan. Busa siya adunay gahom sa pasaylog sala. Kato kang Moises, yung problema siya ang nakapangutana isulti, nga naman misulti mo kanini ang kalayo. O nga naman misulti mo kanini sagot. Na kung ikaw, doon na kay superstitious nga bilib, matutuo ka, dito ka na masimba sa kahon. O katusagbot. O mo na ito isibahon. Inaadi ni ang Diyos, na ni sagutan, na daw kay kator mo na ito panahon na ito. Hindi mo ginsan pwede, kaya di mo ito pwede ilansan sa krus ang kalayo o kahoy. Ang katusagbot kay, nga naman ang tuyo sa anak sa Dios, nga naman anak kay tungod man sa kaluwasan na ito. Dili laman plain nga magigsulti lang siya sa katawan, kundi gawas nga magigsulti siya para sa kaluwasan sa iyang katawan. Papackage na talaga. Nadia tanan. Mo na kinahanglan dawaton siya sa mga tao ug tuuhan usab siya. Dawaton ug tuuhan ang iyang ngalan. Sa verse 7 ingon din nga
Nagpasipala daw Ginoo kay walay lain makapasaylo ang Dios sa pero mao dito nga ang Dios ang nagapakisulti. Mao na doon siya kahon. Kinsa man ang gilansan sa cross, ang Ama o ang Anak? Ang Dios ang gilansan sa cross, ang Dios ang namatay. Pero ingon pa sa sulat sa hinubay ni Lucas diya sa libro sa mga buhat. Nga ingon nila nga ang iglesia gipalit sa Dios sa iyang kaulingong dugo. Una may dugo ang Dios. Libog na sad ka. Oo, di ba? Libog ko. Oo. Ano sa nakabato ng dugo ang Dios? Dugo sa Dios kantong dugo sa iyang bugtong anak. Itong anak. Nga mao si Ginoong Jesucristo. Yang ipadala. Oo. O pagutanon ka ang amahan ug ang anak. O sara. So ang amahan nagpadala sa anak. Ang nagpadala ug ang gipadala, o sara ba? Mao ra to. Lahi ba ang nagpadala? Lahi sa gipadala? Ang nagpadala? Mao na siya. Pagkaigsunan. Mga pangutana nga pwede kang makatuntol sa insakto, pwede sa kang malibog na Ginoo. Hindi ka na Ginoo butal sa mo. Pero kung mabalik ka din sa kasulatan, dili ka lang mangutana, mabalik ka din nila, tuuhan ni mo ang testimony din ang pangimatuo din Hala, tuuhin. Amen. Oh. Nag-iingon din ha. Last, mga kaigsunan, unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 20, ang panghimatuo ni Apostol Juan nga, ang anak mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod. Og mato pa niya, kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha sa iyang anak nga si Jesucristo. Naa daw kita sa matuod nga Dios pinaagi sa iyang anak nga mao si Jesucristo. Ug mato pa diha, kini siya wala giingon nga kini sila ha. Kini siya. Wala yung kini sila. Wala. Kundi kini siya. Kini siya mao ang matuod nga Dios o kinabuhi nga dayon. So, hinaot nga gikan karon bag-o na siya nga kadasig nga magsusi mubalik nga mahibaluan nato unsa ang pagdawat ang mga paghimatuod sa Dios sumala sa kasulatan. Basta kita nato diha, masusi nato ang Dios misulti pinaagi anak. Misulti ngadto sa mga Hebreano pinaagi anak. Hallelujah. Niining kaulay ang mga diya. Okay, ampo kita